Diata karoy tubo, diya. Isa na siya kasilupin, ang daghanin na kadyo guys, tubo, mamang uswi guys, diya. Hey, na may silupin. Kuha na siya nga avocado, gibutang nga gatas, dagi, butang nga ice. Hi guys, welcome back tapos sa YouTube channel. So karon is diata karoy tubo, diya. Isa na siya kasilupin, ang daghanin na kadyo na artaasan ni Nija, dagi pang balik-balik ra kay lain ang kadyo pangus-pangus ka jar taasa. So damis gawas kay og among mapay nang usan dara mo ilabay sa ubos kay og dadto ta sud magkaon-kaon unjag umigason. Daghay utitod mangamang. Na guys, tubo mamang uswi guys. Yeah. Hey, na may silupin. May silupin. Dara. Dara ka mong tubo guys among kanon dali. Daragi sa nagsig pang-us. Mani katong tubo pang-uson karon guys, arang kuana ni nami tulok mamano man itamno na to. Guys. Mani mga tubo na pang-uson. Ansa guys, mga ano ta ni jug tubo, ya. Amo ni pang-uson karon das gawas. Arang kuana man kasi. Pang gawas goren tanan kay karon. Kanang di pa mi kuan guys, abi ni jug kape ni kuan ni siya avocado na. Gihimo ni Tatay Marlon. Gikuha ni siya nga avocado, gibutang nga gatas, dagi, butang nga ice. Da sukar pod kay mo tamis. Kanila kay gamay. Kutsilyo, nay kutsilyo. Ah. Usa ko. Pwede mo takadkoon. Na para sod. Ipaginay mo kay makasamad man din tubo di ay. Paligunay ni ngipon. Tubig niya kaya. Nice. Ika mga pinang-usan guys, diar naghana na kaadyo. So dapat isa oh. Hi guys, Augusto na karon unsa inita kadyo panahon alas 8 pa gani buntag sa Jupa. Uli sa basiyo karon kay insang taud-taon manguha mi og kundol. Adto sa dito dapit basa kuhaan na ng kundol. Tara guys, mag-uli sa kugkuan karon, basiyo. Ayo, te. Darag basiyo, te. Okay, salamat. Dara, te. Thank you. Hi. Jarang inita karon di dyan matabang. Muntag sa Jupa. Sel. Tana, Sel. Tata. Hi, awas jusa guys. Sige kuan-kuan. Hi. Naman na. A few moments later. Hi guys, mangwa na may karog kundol dia dagdada na ko dari kuhit ja. Ang maguwang nas likod dagadadapog sundang og silupin aron nay kasudlan ja pangtrapo na pud sa kundol kay daghan badja na siya tunok kanang dapaw nya katil badja pud na jamo. Ano ko ana oy, init ka adyo. Alas 9 na siguro karon. Mga durian oh, mga tanom nilang durian daghan kaadyo. What the hell? Hah? Dari man sinilas sel. Ijang gida sinilas. Ta. Ha? Dari kay mo saka ko diri sa babaw. Ano dana man agianan no? Grabe agianan ay. Dari, agi. Kani sabsabunon manis mga kanding, mga baka. Kani si Jao. Ano guys? Ha? Labunga uy. Ada silo wala sagbot dari dapit sil arang hinluan dari dapit. Ya. Hawan ka diri dapit. Kasi sayod nga makuha, may kuha. Yun. Maksi ko bilbil. Abi pa ko kulay. Maksi bilbil.
Ya, balik sa ko sa cellphone silbe. Guys. Ya. Tundol. Guys. Sel. Kaniyo bag ura ba dyan yung palit? Ha? Lamin ni pangluba. Hi vlog. Shoot ako. Naidapaw. Sakto rin ang gidang silupin, duwa ka buok. Da. Tundol. So guys, panguli sa amin ha.